Okay guys, nakakumpos sa pagkurog kantang Bisaya version alang sa kanta nga ni Eric Clapton nga Wonderful Tonight. Hinaot nga inyo yunan kay para ni sa mga batanon, hinaot nga makuhaan nila og pagtulunan ang akong gihimo nga kanta nga Bisaya version para sa karong February 14. Mao man ang ato na pud nga himuon nga kini kasaulugan sa gugma. So para ni sa mga batanon, hinaot nga inyo ni makuhaan og pagtulunan nya makayon mo sa akong kanta o video, hinaot nga mo subscribe mo nya pislita ang bell icon ug ang all aron updated mo kanunay sa akong paghimuon nga kanang mga video nya kini ako ako ni kalingawan alang sa tanan tungod kay pandemic pa man gihapon taron bisan natas kalisod pero makatawa lang gihapon. Okay music maestro. Febrero 14 adlaw nga Valentine's Day, babae ug laki sa plaza adto gabi inig pa mauli sa balay gyud ritso. Walay disco, way video kay Kurbyo. Kamong mga daga, ayaw gyud mo padala. Ug una-unaan tambag ni mama ug papa ang pag-eskwela intaon humana dili lalim nga maminyong way halin. Ang life mo wonderful kung dili ka lama tinapul og score. Ang uyab ay sudlay boy and girl February 14 o Valentine's Day. Kamong mga daga ayaw gyud mo padala ug una-unaan tambag ni mama ug papa ang pag-eskwela intaon humana dili lalim nga maminyong way halin. Dili lalim nga maminyong way halin. Okay guys, thank you kayo sa pagtanaw. Padayon mo nga tanaw sa ako ang channel Alin mo ko'y Chris Buhakhat.